RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon? May kining usa ka lalaki nga taga Cavite City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Donald. Congrats, Day. Ni-graduate ka nga valedictorian. Salamat, kuya. Anak, dili masabot ang among gibati ni Papa nimo ganiha. Samtang ni paso sa stage aron sa pagsabit kanimo sa imong medal. Proud ka nimo, nak. Oo. Ay, di na ta mag-nilakay. Uy, mamauli na ta. Aron atong kasawan ang gamay na tong andam alang sa graduation sa atong valedictorian ni anak. Tanay ka mo. Day, pilan ka pagdagas panahon sa? Magbago pa lang ikang mag-graduate sa high school. Isip valedictorian. Karon, third year college ka na. Sa kursong Bachelor of Science in Office Management. Major in Accounting. No? Gamay pag-andos na lang gid manoy. Makatapos na gid ko. Ug makatabang na niya ako sa tong ginikanan. Mahuas na gitas kalisod. O, Day. Magiging akong damo lang sa tugin kanan. Nga, makatilos taon sila. Karuhays ka na buhi. Mao gid noy. Kamo nga akong pamilya noy. Mo'y gihimo kong inspirasyon sa akong pagtuon. Di ko na, babe. Magdaruhay da. Wa ka pa special someone? As in, intimate someone? Nga, lain mong inspirasyon? As in uyab. Wa pa no. Wa pa gid sa kuna noy. Kung naman ganyan mga uyabi mo, basta tinaron lang, hindi mo ka na mapugan ba? Total, responsable mo ka, kasaligan mo ka. Ipaw ko, nga magkamaw ka mo balance mong panahon. Manoy. Ang importante lang, nga di mo pasagdan ang iyong pagtuon. Nagkasabot ka ba, ha? Marites? Ay, salamat. Nanig ko sa mo. Baka pahuway na ko. Tinoo ko. Oh. Nagpahita mo kami. Si Mama mo naghinak? O sa pagkinita po? Magdali ko sulod sa bahay. Di ko. Tinoo ko. Mapasayluhain taon ko din iyo. Martis, nga mo? Kasi problema. Nga nung naghinilakay mo? May babae tayong manghula, ha? Mablos! Unsa? Tinood na ni, Martis? Tinood na ni? Masaylo ako din iyo, noy. Masaylo ako din iyo. Kinsa ba yung mahal sa pag-isabak? Patubangan siya na mo? Kinala niyang barugan niyang kakuha mo? Nagtuo ko nga makatabang ka na namo ni Papa ni mo, Marites. Pero dili pa gyud ay. Gamay na lang untay kuwang. Makahuman ka na sa imo pagtuon. Paani ang mga lalaki? Patubangan na mo ang iyong pamilya. Dili na makabarugang maong lalaki sa iyang kaakuhan sa imong manghudong. Oh. Tungod kay dakong minyo ang maong lalaki. Iyo kong giilan. Nadalag itas katabi siyang dila. Napatuo si Balitaw siya. Nagako na siyang biniho. Giilan ko niya. Congrats, Marites. Nagkatapos ka siyang pagtuon. Congrats. Duha ka diploma nga akong nadawat, Manoy. Diploma isip ka matuoran nga. Nakatapos ko sa akong pagtuon sa college. Og ang diploma sa akong pagkainahan apan, dili asawa. Sorry ninyo. Ipasok na akong tiyan. Ana, igo na ana. Kung sa udaman nga nasayog ka, ugamo na nang gidawat. Ang mahinungdanon karon nga nakatapos ka na. O kinahanglan nga maningkamot ka na sa alang sa umaabot mong anak. Ani ara sabi nga imong pamilya, di ka na mo pasagdan. Yayo! Oh. Busyal ka lang ala sa burbano! Itawal to, patyo nga! Manoy, ako bubisit si Manoy rin na ato. Ay, gadlok. Dili na magkapanghilabot mo. Niyamis Papa. Dili ka na mapasagdan. Ano naman ko? Mura mo di may mutang. Kaya lang tungkol sa kong trabaho. Diligyan ako mabiyasa mo. Gusto kong may taas ko patahon alas ko pagkumangkon. Nga anak yung Marites. Wabag ka masakit ang bata, simba ko. Hilungdan nga. Mura kong nag-alindas ay. Oh, uy, si Marites may nanawag.
Hello, Marites? Kumusta mo diya? Masaman, may gusto kang ipapalit? Manoy, tabangin ko Manoy si Manuel nato ng hasi na sad. Oh. O gusto niya pat ka ng akong anak. Unsa? Nahadlo ko, Noy. Uy, unyahin man siya ron. Ang bata, kumusta man? Naniyami ka rin sa bahay sa tagsilingan. Nanaluoy itaon ka na mo ni Dudong. Ibig ipatago sa ila. Ay, gipagawa siya, ha? Manawag ko sa ato. Magkisulti ko rin nato. Tuan na sila nato sa iligan. Dili ka lagi mahadlok. At tulad ko na siya dito. Hangtod nga makadawat siya sa ibang kaimtang. O sa iya pagkamangkon. Manoy. Anak, tuod di ay. Niya ka naman, God. Maayo tingali nga, mahibaw ka usab sa plano sa usan nimo kaigsuon nga tuwa karon sa Saudi. O, unsa man na, ma? Ay, gusto niya tabangan si Marites nga makalarga. May trabaho kuno nga nagpaabot kang Marites dito sa Saudi. Og dili sa kuno kita angay nga mabalaka. Kay tuwa man siya dito. Oh, agad lang Marites kung okay ba siya? Unsa man ka, Marites? Hindi ganun ako gusto mo biya, Manoy. Kaya malayo man sa kong anak. Apat kinahanglan ko usab kining buhaton aron kapangandaman kong iyang kaumaon. Mularga ko, Noy. Manrabaho ko sa laing nasod. Oh, kumusta may mo trabaho da sa Saudi? Isip sekretary sa usa ka ospital diya. Okay raman, Manoy. Naay mayo batasan. Nasi mga batig-batasan diri nga akong mga kauban. Pero okay raman sa career na ako sila tanan. Kamauman ko mo adjust. Anak yun ha? Basta nakas lang nasod, inatagid ang pasensya. Kaya dili na itong lugar. Pero di sa kapag padaog-daog diya ha? Yes, Manoy. Noy, tuod di ay ba? May isulti ko. Oh, unsa man na? May kachat man ko nga taga-Texas, Noy. Si Tony. Oh, Og nagkauyab na mi through sa chat. Mura magud ni akong lingaw diri basta wala ko'y trabaho. Ang pag-chat, pawas kalaay. oh, unya, nga naman na sa Tony, makigninyo ni mo? Grabe sad ninyo daw yun, Noy. Ang yang gusto nga, ilikaan sa akong contract, muna siya sa Pilipinas. Dili na ko niya pa rin yung aron makikita na ko. I bring Maritus and her son to Texas to live with me there after our marriage. Do you really love my sister? Yes. I really do love her. She's my life. And I love her son too. I love her family. I love you all. Ikaw, Marites, sabi ka? Busog ka kang makigninyo ni Tawana? Mahal ko na usap si Tony, Noy. And yes, I am willing to marry him. I also love Tony. Tony, thank you for loving me, my family, especially for loving my son. Manoy! Ay, thank God! After sa taas-taas ka panahon ng pagpaabot, nakuha na gina ko si Vince. O ako na siya gikauban din sa Texas. Dili na gid pa maghilak. Buotan na ba na ni mo? Ayaw kita siya binuangi. At di man na gina imong bana. O ang imong kugalingon. Ilabi lang ako pagmangkon, ha? Ayaw ka balaka, Noy, uy. Dili ko na talimtan. Sa man, wapag ka magsabak? Taon-taon na mong nag-ipon si Tony. Isip agtiayon. Wapag ka masudli? Manoy, mo ka ni hinungdan nga nanawag ko. Tugod kay, dili makontain ang lain ko na usab nga kalipay. Sa bilang katuig na mong papaabot ni Tony, nga magasahan usab kami anak. At last, nagsabak na gid ko. Wow! May manghod na si Vince. Oo, Manoy. May manghunay niya si Vince. Og excited daw sa bayo si Tony. Isabot din yung pagpanggap pagmahal na mo ni Vince, Noy. Malipayon kay ko, para ni mo, Marites. Human si mong kapakyasan, nalian ang kalipay nga miabot ni mo. Busa, ayaw gid usik kay kayo nang gihatag sa Ginoo nimo ha. Ayaw gyud. Nalipay na kay may pamilya ni Marites. Sa nitabo sa ginabuhi karon. Nakita na siya usa ka lalaki nga gibarog isip amahan ni Vince. Ngayang anak sa ibang dalaga. Himong sunodong amahan. Lain na sa nilang anak. Naila na gyud. Pero pinangga kay po niya ang ako pagumangkon nga si Vince. Dininang kutob, more power sa RMN. Ngayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. ni Ubra ug katoy ni Iling Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Tawagalan ko ninyo sa pangan nga Rowena. Ang pangidaron, tago na lang sa dang akong address. Unto legal kining akong suliran. Bahin kini sa bahay nga among untang naangkon nagihatag sa DSWD. Alang namo nga mga biktima sa bagyong Yolanda. Kay kanhi nagpuyo man gud mi sa Tent City. Hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ay, payitan ng lugar nga itong gistahan, Rowena. Doon katuig tang nagpuyo din sa Tent City human sa bagyong Yolanda. Init ang unang atong giantos din Kung init, pirti sa dyong inita. Kung muuwan, ay matagbaw taghikling sa tumagdamit. Aron sa taon ta, di ta mabasa. Maulagi ma.
Maayo unta kung may lain pang gihatag ng gobyerno nitong ayuda. Nato pa mga biktima sa bagyo. Kay naglisod gyud taong taog bangon man sa maong grabing trahedya. Nay, kami si Larry ay nga kung bana sa among tent. Puli-puli lang may paypay. Naambot oy. Murag nalimtan na balantaan eh. Doon na takatuig din nga wagyoy kalambuan. Nga tent sa paghihapon ning atong dupuyan. Adlaw og gabi kong nagampo nga unta. May kaayuhan ang unta moabot natong tanan din. Idang! Idang! Oh, ganug ka oy. Makuyuwam sa tanibugdado ka. Nga naman, may nagubot sa mga kauban na ito na muyo din sa tent. Din sa tent city, kay managot ta. Kay basig mapagantas ka gubot. Ay, dili gubot nga unsa ya, oy. Unsa ka? Oo, di ay. Nagagubot ang mga tao. Nangalipay tungod sa maayong balita alang nato dinhi. Ha? Kay nga naman pa? Ay, hatagan na kuno taog. Tagsa-tagsa ka mga bahay sa DSWD. Unsa pa? Oo. Tinuot ka ba, Fernando? Oo lagi. Ingon pa gani nga, may tag 30,000 matag pamilya. Ala, kanindot ko anak pa. Mao nga sige na, andama ang atong lista ha. Kay ipalista kung pirata kabubong na nagpuyo dinhi sa tent. O kamo ni Larry Ruina, paglista sa mong inyo ha. Sige pa. Ako'y lista. Oo. Ma, gidungog sa Ginoo ang imong pag-ampo. May bahay na unya ta. Sabay nyo, ang among gigpayo niyo siya ba? Asya po yung kapusan mo. Oy, maminaw sa Paminaw. Ta. Sakway siya pa. King, minas. Atagan mo og temporary nga mga bahay sa DSWD. Ngayon ubod lang una. Ginama sa kahoy. Kay temporary pa man. Oh, kuan may plano ba day nga paninduton di ay unya ni sir? Kaya ang plano, konkreto gyud nga bahay. Pero dugay man ta mahuman og panday. Istorya na ay. Mao nga temporaryo lang una ang mga bahay nga tukuron para ninyo. Apan makongkrito ra lagi gihapon ni pohon. Oh, okay na sir. Oy, kay sawa gyud. Kaysa anang mga tent nga amo gipuyan nga pastilan init kay sir oy kun ting init kun uwan mabasa sad mi. Oh lagi. Mao nga hatagan mo og mga temporaryong mga bahay. Oh. Okay na kaayo na, sir. Kay may 30,000 pa man kaha. Uy, sayop na. Ang mudawat sa bahay, wa na'y 30,000. Unsa? Paminaw ha? Oh. Ang mudawat sa 30,000, why buy? Oh, unsa di ay? Unsa? Ay, Ginoo ko. Gusto makatuwa atong desisyon win na. Nga, bayang atong gipili og dili ang 30,000. Okay na ma. Kaya kwarta mahurot ra. Pero kung bay, posible ko nung maato ang bay og yuta kung ikonkrito na ang atong mga bay. Mao ba? Ay, okay na ng bay ang atong gipili, maoy. Kay pohon, paabuton, may bay og yuta na unya tama. Ang ingon sa taga DSWD, nga kami, kay bahay man ang among gipili, dili namin makadawat sa cash nga 30,000. Okay ra namo, kay mas importante namo ang bahay, kay init na gid kaayo sa tent. Tuod man, natagan gid mi og bahay nga temporaryo. May gipirmahan mi nga amo na ang bahay og yuta. Made of wood lang ang mga bahay. Mga kahoy sa lubi ang mga materyales. Okay ra sad namo kay ang ingon, temporary raman. Apan, niabot og 5 years mi nga nagpuyo, nga wa gyud sila mapausab sa ilang saad nga ipakongkrito. Tuig 2019, namatay ang igsuon sa Akumbana sa Dinagat Island. Gipaadto mi sa Akumbana sa isla aron mao manage sa ilang negosyo. Og ang among bahay sa Tent City, among gipapuy-an sa among igagaw, kaduna po'y pamilya. Unya, Wen, Oy. yakoy dang isda. Pag o gining dunggo, labas ka ni. Magtuwat ani kay may kay higop sa bawi. mao nay kanindot nato dinhi sa isla. Kay mapresko ang mga presko ang isda ug mga seafoods nga atong makaon. Pero ikaw say luto larbi kay nagtiksan na pa rin nga ako igagaw nga atong gipapuyo dito sa bahay ba sa Tent City. Di ka naman. So may balita dito. Ay, nakabalita ko no sila uy nga ipatrabaho na ang atong mga bahay para makongkret na. O mao ba? Wow! Hindi utang ng balita agad. Ma-concrete rin ang atong bahay dito sa Tent City. Malagi. Mahamugaway na unya tong baya. Excited na ko uy nga makongkreto na tong bahay ug ato pagid ang yuta lari. Mao nga magplano unya ta manguli didto aron sa pagsusi ini ha. Oh, ikaw rin tingari ato dito eh. Kaya nga angon og biya ako yung negosyo nga. Namatayan mo ko isuon sa di nagatay lang. Oh, nahal sige. Ako na lang magsusi ini didto. Lar, andan ako sa akong pagbiyahe balik sa Tent City. Sige. Susiya tong atong bahay og yuta dito. Ay, kinsa ang ako cellphone. Basig si Agaw Shirley na ni nga. Sige, follow up na ako kung kunos ako mauli dito. Uy, hala, dili man di ay. Kinsa man di ay ni. Hello? Hello, ma'am. Taga DSWD ni. Gitawag ko nimo sa tuyo nga pahibaon ka na bawion na namo ang inyong bahay o yuta. Ha? Anong inyong bawion, ma'am? Kay ihatag kini adtong mga bahay nga naapektahan sa demolisyon. O kay wa naman mo mupuyo diri.
ihatag na lang namo is na kinahanglan gyud og bay nga nawad ka og mga bay tungod sa immigration. Unsa? Hindi na mahimo eh. May gipirmahan ang nga. Atuan ng bayo ta. Dugay ang inantos ana. Hindi karon nga makonkrito na. Ihatag na sa lain. Abinuang na. Mao sa resulti nako atong nanawag nako. Apan mao man kuno na desisyon sa taga DSWD. Basi nagtuo sila nga may bayad tani sa isla. Nga narbaho naman sa tadi sa negosyo sa matero ison. Mao gani. Nanunya unsa man ni nato lari? I-fight na to atong katungod anang bayo gyuta nato sa tent city na. Musukol tang burukan. Dako gyud namong kasagmuyo sa balita nga among nadawat kay dugay na taon namong inantos og puyo sa Tent City isip mga biktima sa bagyong Yolanda. Unya karon nga gipakongkreto na ihatag ba noon nila sa mga biktima sa demolisyon? Ang ako mga pangutana mo kining mosunod unang pangutana. May gipirmahan mi nga kami na ang tag-iya sa bay ug yuta nga gihatag sa DSWD. Makuha pa ba di ay ni ubalik sa DSWD aron ihatag sa uban nga kami naman ang nanag-iya ini? Ikatungod ba sila sa pagbawi ini kay sila ang naghatag? Ikaduha pangutana. Unang puyo namo sa Tent City pala. Dayon gipantagaan mi og temporary nga mga bay nga made of wood. Karon nga gipakongkrete daghan na ang nag-interes nga maka-avail. Makahimo ba di sila sa pagkuha o pag-angkon ini nga nakapangan naman ni namo? Ikatulong pangutana. Pila ka tuig namong antos nga makaangkon og bay og yuta. Sa lisod pagid kaayo ang kahimtang sa maong lugar. Makuha ba di ay nila sa dako lang nga kasayon? Unsa may among buhaton? Aron dili nila makuha namo ang bay og yuta nga hinatag sa DSWD. Ikaw pa og katapusang pangutana. Unsa man di ay mga patakaran sa mga bay nga hinatag sa DSWD? Gihatag ni namo nga mga biktima sa bagyong Yolanda. Pwede ba di ay nilang bawion og ihatag sa mga biktima sa demolisyon? Karon nga nahuman na noon nila og pakongkret ang among mga bay, palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Rowena. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan. O kauban ang ako ang partner nga si Dr. Rene Obra. Kami gihapon ang inyong mapaminaw. Matag-ingon arong orasa, Lunes hangtod Sabado sa kahanginan. Pero binagsalagsa no, wa mang gitanaanad nga ako rang mag-inusara ang inyong mapaminaw or usahay pod sa laing adlaw si Dr. Obra kay kami mang gidunta ng duha no, tandem ang inyong mapaminaw, tandem gihapon mi. Kaso lang tungod sa pandemya, unya kinahanglan man gyud mga safety and health protocols, kinahanglan man gyud magmatngon og mosunod mao nang gatagsa-tagsa lang sa gidming Dr. Obra. Pero di gid ni nato pwedeng pasagdan ang atong programa kay daghan kayo tag mga avid listeners all over the Philippines. Usahay po dawasad sa nasod through atong live stream sa atong internet. Luzon, Visayas ug Mindanao gid ni sipa kay tas kahanginan mao na padayon gyud gihapon ta no. So karong adlaw ako inyong mapaminaw, sunod adlaw laing adlaw na pud pohon si Dr. Obra Nasad. And magpasalamat ta sa ato ang mga letter senders nga tiwala sa kalisod sa pandemya, padayon gihapon mo sa inyong pagsalig sa pagdadala sa inyong mga suwat, mga suliran, inyong mga pangutana. Salamat sa inyong pagsalig nga ako o si Dr. Obra makahatag og tabang og tambag ninyo. Sa mga wa pa mo pada sa ilahang suwat, naatay laing-laing pamaagi kung unsaon pagpadala ang inyong mga suwat. Diri namo naatay email address nga suliran_612@yahoo.com or naatay Facebook account. Kini ang akong suliran official writers page. Naasad tay postal address nga 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Si Rowena, 18 years old, o gipadala ni niya iyahang suwat sa ato ang kini ang akong suliran official writers page. Shout out og daghan kayong salamat sa ato ang mga likers, mga mo-comment ug mga nag-follow sa kini ang akong suliran official writers page. Daghan kayong salamat ninyo. We appreciate your comments and your feedbacks. Usahay makadawat sa tag-personal nga message gikan ninyo. However, kinahanglan man gyud nato god nga i-share ang ato ang problema. So ipadala lang gyud officially ang inyong mga pangutana sa kini ang akong suliran official writers page. Okay? Punto legal ang ato ang pagahisgutan karong adlaw. So unang pangutana. Nami gipirmahan nga kami ang tag-iya sa balay ug yuta nga gihatag sa DSWD. Makuha pa ba di ay ni og balik sa DSWD aron ihatag sa uban? Nga kami man ang nag-iya ini, may katungod ba sila sa pagbawi ini? Kay sila ang naghatag. Okay. Now, I am not did ko expert ha because in the first place while I am aware og sigun sa dato gyud nahibaw-an nga ang gobyerno nato ning hatag gyud to og ayuda og hinabang og tabang ngadto sa mga biktima sa bagyong Yolanda. Kibaw pud ta nga gitagaan po to silang housing, wa ko kita mismo sa dokumento og sa mga kondisyon
sa paghatag og grant ani. Ang ako ang pagtubag ani sigon lang ni sa ako ang naandan og nahibaw-an sa mga usual ug uban nga mga grants nga gihatag sa gobyerno ngadto sa mga recipients of mga housing projects nila. It may be different ha, basin lahi po ni, kay usually naamang good na kontrata, na anay conditions, na po na memorandum of agreement. Isa na gid ako ang makitaan ani nga mingon sila nga mabawi nila. Ang una gyud na kong mahuna-hunaan is because muhatag gani ang gobyerno og grant. Ang ilaha ginang gipa-check is that ang gihatagan mismo ang nagpuyo ug ang iyahang pamilya ang nagpuyo ug naggamit ani. Ikaduha, di na musugot ang gobyerno nga ipagamit ninyog lain. Kay nga naman, muhatag gani og grant ang gobyerno og housing nato. But pa sa butwa tay balay. But pa sa butwa tay ikapalit og balay, wa tay laing kaadtuan, no? Mo nang gitabangan tas gobyerno. Wa tay laing means, wa tay laing source sa atong panginabuhi dinha ra gyud pod, no? Ug ang ato ang immediate family gyud ang nagpuyo og nagpahimos anang adlaw. Okay? So, mo na ako ang pangagpas, and those are usual grounds for the cancellation or revocation nga naman. Kay ang gobyerno ning hatag nato kay hibaw sila nga nagkinahanglan ta. Unya dili ra baya kita ang nagkinahanglan, meaning to say kung dili ibo nang hindi na nimo pwede pud ibaligya ang maong yuta kay kung imong ibaligya gini na di kay kapuy-an lain. Di ba? Meaning wa di ka nang hinahanglan anang ilahang grant. Unya daghan baya kaayo ang nagkinahanglan og balay og housing, no? Dinhi sa Pilipinas labi na dinha sa inyohang dapat sumo na usahay ilahan ng i-forfeit og ihatag og lain. Either usahay ipaabangan nato usa man guna sa mga kondisyon nga di mo sugot ang gobyerno no nga atong ipaabang og lain or ipagamit og lain kay di man nato pili negosyo ang ilang gihatag. Okay? So muna ako ang pangapas, I may be wrong but that is possible, no? And I think that is a strong reason nganong bakwion sad sa gobyerno ang kanang ingon anak nga grant. Ikaduhang pangutana, unang nagpuyo sa Tan City pa lang, dayon gipangatagag temporary nga balay made of wood. Karon nagipa-concrete, daghan na ang nagka-interest nga maka-avail. Of course, makahimo ba day sila pagkuha og pag-angkon ini nga nakapangalan man na nila. Naalagi conditions, no? Even if nakapangalan ninyo, naapod na yung mga naka-attach nga conditions. I am not sure and I hope usa mo ni pirma inyong gibasa or usa mo nagpinirmahay or gihatag sa inyo ha. I am most certain nga ang gobyerno dikita mo o gipasabot mo unsa ilahang mga kondisyon para ma-maintain na ninyo ang kanang inyohang pag-angkon anang maong yuta or maong luna nga giintrigar o gihatag sa gobyerno ngadto ninyo. Pila ka nakatulong pangutana, pila ka tuig namong antos nga makaangkon og balay og yuta, tinuod yon. Sa lisod pa kaayo gyud ang kahimtang sa among lugar. Makuha ba day nila sa dakong kasayon unsa man ang among buhaton aron dili nila makuha namo ang among balay ug yuta nga hinatag sa DSWD para di na makuha inyohang tumanon ang reason ana ba di man nakuhaon sa DSWD sa way rason lang or ma-forfeit sa gobyerno sa way rason lang naagyud nay rason and akong pagduda mao gyud to ang rason, no? So ang ako ang advice nimo kinahanglan ikaw mismo kamo mismo mo puyo og mo gamit ana pareho ra gud nagmuhatag ka gihatag nimo tungod kay kibaw kang nagkinahanglan siya unya mahibaw-an na lang nimo nga gihatag pud niya sa lain di ba malain man ka di ba moingon man ka may pagwa na dito katagay kay wa man day nimo gamita wa man day nimo kinahanglana di ba and the reason nga nung gitagaan tag housing is kita mismo ang expectation sa government is kita mismo ang mupuyuan ng maong luna nya wa man mo nagpuyo din ha. The only solution ana is that bupuyo mo balik didto. Okay? Ikaw pa og katapusang pangutana unsa man di ang patakaran sa mga balay nga hinatag sa DSWD kay gihatag ni namo nga mga biktima sa bag-ong Yolanda pwede ba di nga bawion og ihatag sa biktima sa demolition karon nga nahumanan noon nila og papak-concrete ang among balay. Okay. Mo lagi na no ang ako ang gibalik og hatag sa imo ang pangutana. Naaman jud may dokumentong gipirmahan, gipasabot man gyud mo and I am very sure usa sa kondisyon ana is that kamo mismo ang mugamit sa balay, ikaw ug ang imong pamilya, no? Ug ang extended baron nimo nga family ug di na nimo ipagamit og lain nga way pananghid og pagtugot sa naghatag which is the government. Di ko na nimo pwede gani paabangan ang kanang maong luna, di man nanto pwede negosyo. Gihatag man gud nimo na ato ang yung sabton ha kaning sa mga housing og grant sa gobyerno. Gihatag na pero naa nay kondisyon. Gihatag na sigun sa ilahang rason nga hatagan mo inyohang kaugalingong balay. Dili mo make sense nga wala mo mupuyuan ng balaya. Maunang usahay mahatag nga tuslain tungod kay sila based on the assessment sa government ning qualify.
No? Ug naagi katungod ang gobyerno ana dili man gud na absolute ang paghatag sa gobyerno, no? Even ang kanang mga deed of donations nato nga ordinaryo, pwede na nato butangan og mga kondisyon. Kanang mga pribado nga transaksyon nga donation o paghatag pwede man gani na nato hatagag kondisyon nga kung pananglitan ihatag ko nimo basta ikaw mismo ang mogamit. Di na gani kay mogamit iuli ni nimo. Ana ba? Ingon ana na I believe ang wisdom sa paghatag og grant sa gobyerno ngadto ninyo. So, if you want, pwede pa man I think na pa may period to appeal, na pa may period nga inyo hapang mapangutana ug mahangyo didto para dili mabakwi ang maong yuta. Sumuna inyong buhaton, okay? Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan gid kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa to ang programa iyang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat o maayong adlaw.